Apo! Kumare! Apo! Ala, awan sama ni Kumarek. Kumare! Oh, mare, da ka mat apay. Ay, buwan Kumare. Buwan, sige mare. Ito'y latan. Ay na, di magasa lang mare. Ta, at dati, umay ko istorya kanya mare. Yaman detan mare. Siyempre, kaya datay latest chika dito'y barangay tayo. Ay naapo, apay kaya mo tagpaudi. Naapo Kumare. Ay na mare. Yaman deta nga chismisan. Baka ibarbaranggayan tamanan. Ay naapo mare, hangka agdanag. Ta, si kapay laeng, di pa kay istorya akday to'y mare. Ay naapo, fresh na fresh dato nga chika Kumare. Nga dayjay mare. Kita excited ka mo laeng. Ay naapo. Ay na, apo Kumare, aggagatil-gatal talaga tibibigkod mo may mga istorya kanya mo. Ay naapo Kumare. Oh. Ni Mari Rosing. Oh, okay ni Mari Rosing. Ay na, natakwatan na Kumare. Nga adda iti babae ni Kumpare Berto. Ay talaga? Ay naapo dati pa'y Kumare. Ay na, tanagbayag gaya mon nga agchichiks ni Pari Berto Kumare. Talagang updated ka mare Amman Kumare. Ay. Nangeg ko nga adda babae ni Pari Berto Kumare. Kaano naman amuan? Nangeg ko Kumare. Idi kalman. Kanda ito'y pa'y Kumare. Adda gayam puto tayo ni Pari Berto. Di dyan ti babae na. Ay naapo agasim dat Kumare. Ay talaga? Kawan! Manungay ka no? Duwa Kumare. Ay na. Di ka nangasawan ka nagbayagan nga liliputan na. Win angatal talaga Kumare. Ay naapo. Ay Mare. Baka da 3,000 mo dita. Pabuludan na mampaylaan. Dayta ka manen ket di kunkunakon ket. Kunwa-kunwari chismis ka manen. Tapos bigla-bigla ka nga umutang ang amukan. Na? Apo Kumare. Agpaypay suda di chismis ko. Ngumni. Agkasapula na garuti kwarta Kumare. Uray 3,000 lang. Apo, dagitamang ket. Pasensya maring awan ti kwarta. Ay na, apo Kumare. Si kapay mo, ti maawan ti kwarta mo. Inaapo Kumare. Ibagabagam nga awan ti kwarta. Ay na apo, umawanday ta Kumare. Ay apo, agpasugnod ti kwarta Kumare. Han mo nga ibagabaga nga awan mo at da. Awan nga rod mare. Ay na, apo Mare. Dakes, ti agim imot Kumare. Anak nga gimimot mare. Nang talaga nga awan. Ay na, apo Kumare. Amo nga nakaduti kwartam. Ay na, apo Kumare. Amom dayta kwarta Mare. Uray ka sa no kaado. Dumatay ka. Haan mo may tugot dayta di langit. Ay na, si kamot mare. Tila manablabid mo. Kaman mo Kumare. Ay na, apo iso nga pabuludan akon. Uray 3,000 lang Kumare. Kayadak mo laeng. Promise Kumare. Ano ka kung mga agbayad mare? Bayadak into na makapatulod ni Kumpare. Kumare nga agapo di abroad. Ay, maya man. Nag-abroad ni kumparin mare? Ay na apo Mare. Dadjay Manila itata. Agap apply Kumare. Ano?